Dalaygon ang Dios mayong adlaw kanatong tanan, mga kaigsunan, mga kamisyon, mahatag lang ko gamayng pagdasig. Nagtuo ko nga karong panahon ng mga kaigsunan, daghang mga kaigsunan nato nga naa sa kahadlok, kaguol o kabalaka, naa sa kasakitan, naa sa sitwasyon nga naa sa mga pagpanginanglan. Mga kaigsunan, ang Pilipinas karon nakasinati sa maong krisis niini nga kalamidad sa baha, linog ug daghang mga kalisdanan, mga kaigsunan. Usa na usab karon sa atong panggobyerno sa labihan nga kagulyang karon tungod sa kining corruption, mga kaigsunan. Mga kaigsunan, dili nato kaya o sulbaron ang atong Pilipinas sa ato lang ka-bright, sa ato lang abilidad. Nagtuo ko, mga kaigsunan, nga nagkinanglan kini karon og hiniusa nga pagtuo uban ang kasing-kasing nga mapabsanon ug mahinulsolon. Ang solusyon, mga kaigsunan, mao lamang ang Dios nga atong saligan karon. Daghang mga tawo karon, mga kaigsunan, tungod kay nagkanalain na gita og prinsipyo, nagkanalain tag tinuan. Pero kung atong ablihan tong kasing-kasing unahuna, mutuo ta nga there is only one God, there is only one Lord, there is only one Savior, and His name is Jesus. Wala laing manuluwas. Dili lamang kay luwason ta sa Ginoo sa ato ang kalag, mga kaigsunan, nga makabaton ta sa kinabuhing walay katapusan. Si Jesus ingon nga manuluwas, andam siyang muluwas kanato bisan sa atong present karon nga sitwasyon sa kagulyang, kagubot, corruption, balatian o unsa man. Mga kaigsunan, siguro ang tao mahadlok mamatay, pero actually ang kamatayon normal man na, mga kaigsunan, sa tao kay di man ta padulong. Pero ang pinaka delikado, mga kaigsunan, maabot ang kamatayan sa katao nga wa kailas Ginoo, nga way pagpangalagad sa Ginoo, nga nalulong sa bisyo, droga, kahilayan, mga kaigsunan. Higala ko nini nga oras sa karon, ako kang dasigon nga ma-realign ta diha sa pag-ila nato sa Ginoo. Sa unsa nga paagi, kanang muila ka sa Ginoo, mga kaigsunan, dili lang basis tungod kay nakapanunod ta sa atong tinuan or tradisyonal nato nga tinuan. Ambot pasabot nako nga ang imong pag-ila sa Ginoo tungod kay maoy gisulti sa pulong sa Dios. Ang Biblia nagtudlo, naggiya kanato unsaon pag-ila ang Dios. Unsaon man pag-ila ang Dios? Ang pag-ila nato sa Dios, mga kaigsunan, unang-una, wala nato siya gikumpara sa usa ka butang. Wala nato siya gihimong sama lang usab sa usa ka butang. Gani nga ang Bible, mga kaigsunan, sa buhat 17 bersikulo 24 ug ngadto sa bersikulo 25, nga dili nato isipon ang Dios nga sama lang siya sa usa ka butang, sa usa ka bato, usa ka plata or bulawan nga binuhat sa tungod sa kahanas sa kamot sa tao. Makaigsoon na akong pasabot nga ilhon nato ang Ginoo, Dios nga walay sama, nga walay kakumpara, nga dili nato sa isipon sa usa lamang ka butang. Alagaro nato siya diha sa espiritu sa kamatuoran. Makaigsunan, kabalo ka sa usa sa pinakadakong sala sa usa ka nasod, sa usa ka panimalayo, sa kapamilya. Mao ang pag-ila sa Dios sama sa pag-ila nato sa usa ka butang. Ambot pasabot, idolatry nga tinuan. Mingon ang tao nga, wala man mi nagtuan na, pastor. Giisip lang namo sama na usay ang example nila, picture nga sama na in honor sa usa ka ginikanan. Makaigsunan, sumala sa akong gingon, sumala sa Bible, nga wala nang hinanglan ang Dios sa usa ka butang nga binuhat gikan sa kahanas sa kamot sa tao. Ilha ang Dios, Dios nga nagbuhat sa langit. Kay in the first place, wala nang hinanglan ang Dios og usa ka butang nga gikan sa tao. Kitang tanan binuhat lang sa Dios. Makaigsunan ko, alagaro nato ang Dios base sa iyang prinsipyo kamatuoran, nga alagaro nato siya diha sa espiritu sa kamatuoran, maghinulsol ta diha sa Dios, no? Lahi man ang paghinulsol sa Dios og mga itagpasaylo sa imong isig ka tawo. Makaigsunan, sagrado ang pagpangayog pasaylo sa Dios. Kana nga pagpangayog pasaylo nato sa Dios, sala na makaigsuunan nga makalaglag sa tao. Sala na makaigsuunan nga kining gikinanglan og pagpasaylo.
Muna nga kung makatunan nato ang paghinulsol sa Dios, dali ra kainang sa tao, makasala ta sa imong sikataw. Normally makaigsunan, mga itagpasinsa, mga itagpasaylo. No? Pero lahi ng pagpangaypasaylo nato sa Dios. Ang pagpangay nato pasaylo sa Dios sa atong mga sala, gikan sa atong pagkahimugso. Sala sa atong unang ginikanan. Sala nga nahimotang tinunglo tungod sa sala. Apan salamat tadya kang Kristo, pinagi sa kamatayan sa krus Kalbaryo, mo'y nagpapas ug naghinlo kanato. At tungod ni ana, makaigsunan, makasiguro ta sa tong kaluwasan, pinaagi kang Kristo. Tungod kay ang iyang lawas nahimong sacrificial offering. Ang iyang dugo mo'y nahimong pinaka precious nga dugo nga nagpapas ug naghinlo sa tanang sala nato. Namatay siya once and for all ug di na sublion. Gibuhat ang iyang tanan. Humanat niya gilukat, humanat niya gibayran. So ang kulang karon sa tao ang pagduol niya, pagsurinder niya, pagpangalagad sa Ginoo. Dili bot pasabot makaigsunan nga kung muduol ta sa Ginoo di nakakasala. Natay mga mistake, pero lahi jud nang makaigsunan ka ng mga lagad ka sa Ginoo. Aduna nay willingness na ang Espiritu Santo sa Dios nato nga nag-convict nato nga aron nga giyahan ta sa saktong desisyon, nga mobiya na ka sa sagara sa naandan nimo nga buhat, mga kahilayan, bisyo, druga o unsa man, naay gahom sa Dios mutabang nato nga makatalikod tanang addiction sa kalibutan, tanang klaseng maot nga kinayag batasan, mga di maayong buhat, tabangan ta sa Dios nga makahimo ta sa pagtalikod gikan niya. Mo nay gahom sa paghinulsol, kaya sa diyang tinud-anay ta sa pagdangop kaniya, ang iyang Espiritu sa Dios mutabang kanato, muusab sa atong pagkatao, atong kasing-kasing o hunahuna. Makaigsunan, kining panghitabo sa atong nasod karon. Nagtuo ko nga wake up call ni sa Dios karon. Ako mudasi kanimo. Pangita og tao nga matabangan ka spiritually. Mamintor ka, maablihan imong salabutan. Tinguha ang pag-ilas sa Dios. Kung di ka kasabot sa Bible, na pangita mga tao nga makatabang nimo, nga maka Bible study nimo. Ayaw pagunahon nagreliyon. Ayaw balik reliyon kung gusto ka, pabilin dia sa imong reliyon. Ang punto dia nga mailhan nimo ang Dios sa kinasingkasing gayon, pinasikad sa iyang pulong. Magampo kas Ginoo nga giyahan ka nga naay taong mo mentor nimo, mutudlo nimo aron nga magiyahan ka sa tinud-anay nga pag-alagad sa Dios. Salamat igsuon sa imong pagpaminaw, kani lang akong pagdasig kanimo. Hinaut ko nga mahimo ning rima nimo, mensahe alang kanimo. Dalaygon ang Dios sumay adlaw.